kasalangan sa iyang katahon. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, imo ang dungog ug himaya tungod kang Hesus nga among gipurong-purungan karon. Siya ang prinsipe sa kalinaw, siya ang mga pulo nga nahimong tawo. Nakiguban kanamo ug naghatag kanamo sa tinuod nga kalinaw. Hinaot nga kining among pagsimba mupaduol kanamo kang Hesus, aron among makiaila ug makakaton gikan kaniya. Siya ang tinubdan sa kalinaw. Tuguti kami nga makabaton og kalinaw diha sa among mga kasing-kasing ug kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus ang among manluluwas. Amen. Ayong harita sa langit o sa yuta man, kamanan siya gayon, siyang pasidong ganta, ang manluluwas siya, tahoron man sa katawhan, si Kristo atong Diyos. Atong hinulsulan sa atubangan sa atong Ginoo ang atong mga kasalanan, aron kita nga makaduol kaniya ug ang iya kitang panalanginan. Sa kasing-kasing miduol kami kanimo, among Ginoo, ug among isugid kanimo ang among mga kasalanan. Hinautunta kami imong kaluyan ug pasayloon. Dawata ang among mga pangiliyupo, pasayloa ang among ugagawa kami. Susiha o Ginoo ang kasing-kasing ko, ang akong kalapasan nabuhat kanimo. Pasaylo hatagi sa kalinaw mo. Amen. Ang gugma sa Dios walay kinutuban. Bisan sa atong pagpalayo, siya nangita kanato. Angay kita ang silutan tungod sa atong pagkadautan, apan tungod sa iyang gugma, kita giluwas pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Dawaton ta ang iyang pagpasaylo, ug magkinabuhi na kita ang angayang tawgon na iyang mga anak. Amen. Ikinahanglan ka, maluluyoong Jesus, ang tingog malumo, kalinaw ko. Ikinahanglan ka sa tanan nga takna, mudol ko kanimo, o maanluluwas. Ang kalinaw ni Kristo maana kaninyo. Magaampo kita sa Ginoo, atong amahan nga mahigugmaon og maluluyon. O Dios, sa gugma o kalingkawasan,
Nagapasalamat kami sa among panakiusa, isip United Church of Christ in the Philippines, gitawag aron mahimong instrumento sa imong kaluoy ug pagbago. Tabangi kami ang UCCP Cosmopolitan Church sa pagpadayon sa misyon ni Kristo sa pagtukod, pag-usab ug pagpasiguli sa tanang butang dinhi ug sa tibuok kalibutan. Himuha kaming usa ka komunidad nga mabuhi sa ehemplo na Jesus, isip usa ka alagad propeta sa katawhan. Among amahan, ang among kasing-kasing masulubon tungod sa bag-o lang na hitabo, ang bagyong Ada nga nag-aliporos sa mga nagkalaing-laing dapit sa Pilipinas. Ihatag o Diyos ang imong kahupayan ngadto sa mga nagbangutan, pagkaayo sa mga nalisang o kusog sa mga mananabang o mga aid workers nga nagatrabaho sa mga lugar o dapit diin ang maong kalamidad miatake. Sa panahon sa krisis, sa tubig, baha o uban pang suliran sa katilingban, tudloy kami sa pagpakabana sa among isig kaingon, labi na ang mga kabusog dinaog-daog. Giampo namo, O Diyos, ang among mga lider sa gobyerno, ang gitahasan sa paghimog kausaban alang sa kaayuhan sa tanan. Hatagi sila sa kaalam, integridad, ug kaisog sa paghimo sa hustong desisyon, dili alang sa politikanhong ganansya, apan alang sa kaayuhan sa labing huyang. Tabangi kami sa pagtukod ug usa ka matarong ug maluluyo na kahusay sa katilingban, usa ka timailhan sa imong gingharian. Samtang gisaulog namo ang panahon sa Epipanya, tabangi kami nga makita ang kahayag ni Kristo sa among kinabuhi ug sa kalibutan. Puna kami sa imong espiritu, aron kami, O Dios, mahimong tinubdan sa paglaom ni adtong nawad-an og direksyon og kahayag ni adtong anaa sa kangit-ngit. Ipadayon ang imong pagpadayag kanamo karon sa maayong balita sa imong gingharian, pinaagi sa Pilgrim's Choir ug sa wali sa imong ubos na sulugoon, alang sa matarong pagkinabuhi karon ug sa moalabot. Pamatiya ang among mga pagampo, O Dios, ug tubaga kini sumala sa imong balaang kabubuton. Kiming tanan, gipangayo namo, pinaagi kang Hesukristo, among Ginoo, ug manluluwas. Amen. Upamati Ginoo, among pagampo kanimo, pagadawaton mo kami, nga nangamuyo, Jesus. Amen. Ang pagbasa sa balaang kasulatan makita diha sa mga taga-unang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 4 ngadto sa 17. Sa kanunay, nagpasalamat ako sa Dios alang kaninyo tungod sa grasya nga iyang gihatag kaninyo pinaagi kang Kristo Jesus. Kay diha sa pagkahiusan ninyo kang Kristo, naadunahan kamo sa tanang butang lakip, sa tanang pagpanulti ug sa tanang kahibalo.
Ang mensahe matungod kang Kristo nagagamot na diha kaninyo. Ug tungod niini, wala kamo makulangi sa tanang panalangin samtang nagpaabot kamo sa pagpadayag sa atong Ginoong Hesukristo. Ligunon usab kamo niya hangtod sa katapusan aron wala unyay ikasaway kaninyo sa adlaw sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron mahiusa sa iyang anak nga si Hesukristo nga atong Ginoo. Mga igsoon, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo nga magkauyon unta kamo sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo diha sa usa ka hunahuna ug tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila sa kasakop ni Chloe nga kamo nagkabingkil. Ang buot kong ipasabot, mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa kaninyo. Ang usa moingon, dapig ako kang Pablo. Ang usa-usab miingon, dapig ako kang Apolos. Ug may nag-ingon, dapig ako kang Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako kang Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod sa kaninyo? Gibunyagan makamo sa ngalan ni Pablo? Nagpasalamat ako sa Dios nga wala ako'y gibunyagan kaninyo gawas kang Krispo o kang Gayo. Busa, walay makaingon nga kamo gibunyagan, ingon nga akong mga tinunan. Tinuod, gibunyagan ko usab di ay si Estepanias ug ang mga sakop sa iyang panimalay. Gawas kanila, wala nay lain nga nakahinumduman ko nga akong gibunyagan. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Wala na ko gamita ang pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkataong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi. Pagkataong pulong sa Diyos, pulong sa kinabuhi.
Salamat choir sa maong mensahe sa awit ug maayong hapon sa tanan. Nindot kay paminaw ng kuano mananoy nga tingog sa choir. Mao na nga samtang naminaw mo sa anthem, basig na ay nakatug ninyo diha, good night na lang. Itaw. Kita karon padayon nga magapamalandong sa pulong sa Ginoo, sumala sa ato nga emphasis ning bulana nga mao ang Epiphany month. Og niining moabot nga semana ato nga sa ulugon ang prayer for Christian unity. Diin ang mga nagkalain-laing pundok sa Kristohanong kasimbahanan nagadugtungay diha sa mga pag-ampo ug pagsimba aron sa pagpadayag sa atong hiniusa nga pagtagad, pagpadayag sa ato nga pakigsaad sa pag-alagad isip katawhan sa Dios nga mugo beyond diha sa ngalan sa ato nga denominasyon. Una nga pinaagi sa leadership sa atong National Council of Churches in the Philippines, adunay mga schedule ang naka-assign sa UCCP karong Martes sa adlong Martes, I think sa buntag or hapon nara ipadala nga schedule adto sa UCCP Tondo ang venue. So magapamalandong kita niining mao nga tema sa panaghiusa diin nagapadayag sa dakong hagit alang kanato. Tungod kay ato nga giila nga kung ang usa ka pundok, simbahan man o yanong organisasyon o bisan ang pamilya kung walay panaghiusa, wala gayoy kaugmaon. Tuo ba tana? Og bisan sa mga maayong plano ug pangandoy sa matag usa ka sakop sa panimalay, mga anak dunay mga pangandoy, mga ginikanan dunay pangandoy, kung dili magkadugtungay o dili magkahiusa, taman ra gyud na sa pangandoy. Og dili na mudangat diha og masinati sa kinabuhi. So tungod niini, ato karon nga pamalandungan ang sulat ni Pablo ngadto sa iglesia sa taga Corinto. Sa unang sulat sa Corinto kapitulo 1 bersikulo 4 ngadto sa 17. Diin kining maong sulat ni Apostol Pablo nagpahimangno base sa taho nga iyang nadawat gikan sa pipila ka mga sakop ni Chloe, no? So si Chloe giila nga usa ka babae nga aktibo diha sa iglesia sa Corinto unya adunahan muna nga niyong sakop ni Chloe, meaning iyahang mga batos o mga sulugoon nga membro usab sa iglesia sa Corinto. Ang maong taho o maong balita nga nadungog ni Pablo dayag nga ang iglesia sa Corinto dunay problema. Og ang maong problema dunay dako nga tendency nga mabungkag ang simbahan tungod sa dili pagsinabtanay ug pagkabahin-bahin sa mga membro. Ang iglesia sa Corinto sa panahon ni Pablo usa ka dato nga iglesia. Literally dato nga iglesia. Mo manggani nga usa sa gi-highlight ni Pablo sa iyang nga pagsulat sa maong iglesia nga dunay problema, iyang gi-highlight ang dakong pagpasalamat tungod sa grasya sa Dios. No? Nga matod pa niya sa bersikulo 5, kay diha sa paghiusa ninyo kang Kristo na adunahan kamo sa tanang mga butang lakip sa tanang pagpanulti ug tanang kahibalo. Dili lang literally adunahan sa material nga bahin, kundi bisan sa mga tao nga titulado, impluwensyado ug inila diha sa katilingban ug bisan sulod sa simbahan. Ingon ni ana kadako og resources ang iglesia sa Corinto apan gihagit sa pagkabahin-bahin.
So, ang pagpadayag ni Pablo sa iya nga pagpasalamat tungod sa grasya sa Dios, matud pa, wala kini nagpasabot nga sa iyang pagpasalamat sa Ginoo tungod kay mga maayo o adunahan o mga talahuron ang mga taga-Korinto, kundili nagpasalamat siya sa Dios nga ang Dios taliwala sa kahimtang sa posibleng pagkabahin-bahin aduna gihapoy luna sa pagkahiusa tungod kay matinud-anon ang Dios kanunay. So tungod di ana nga mong pagpadayag, gipahinumduman ni Pablo ang mga miyembro sa Korinto nga sila mga adunahan. Adunahan, sa ako nagikaingon, dili ang sa material, kundili sa mga inilang nga tao, mga titulado, mga talahuron, batid sa pagpanulti, o mga maalamon. Tungod ni ana alang kang Pablo, kining simbahan sa Korinto usa ka gifted, spiritually gifted community. Apan taliwala ni ana nga mga gasa, giilaon ta nga gamiton aron sa pagpalig-on sa kinabuhi sa katilingban sa mga magtotoo, apan adunay tendency sa tao gamiton ng word tungod sa pagkatawhanon, nga tungod sa pagkatitulado, tungod sa pagka-impluensyado, nahimo na hinuong kompetisyon bisan sulod sa simbahan. Dapig diri, dapig didto, ang siya impluensyado, maayo manulti, kining usa maayo manulti, isiglab ni o kinsay mo dapig sulod sa simbahan. Hinungdan nga dako kaayo ang posibilidad nga kung dili mo ila ang katawhan mga Kristohanon sa Korinto diha sa tinubdan sa pagkaiglesia nga mausi ang atong Ginoong Hesukristo, mabungkag gayud kini. Ang mga gasa magamit diha hinuon sa pagkabahin-bahin ug pagkatibulaag ug pagkapikas sa simbahan. Apan gipahinumduman ni Pablo ang katawhan, God has confirmed your testimony. He will keep them firm to the end. Meaning, naana ninyo nga mga gasa. O hinumdumi nga kining maong mga gasa, gikan na sa Ginoo, dili tungod sa imong pagkamaayo. O kay gikan man sa Ginoo, gamita aron sa pagpalig-on sa katilingban nga iya sa Dios. Dili aron sa og sa termino pas mga binunggoy, dili nang papataasay og ihi. Nga mura na tag kabog. Kay bawo mo anang istoryas kabog, paniki. Di ba kanang kabog og muhog pa na kinsay tiglo pa din gabi eh. Di bitaw. Kanang kabog di man na kakita, no, kuan ra man ang ilaha, wave, sound wave. Inigog pa gani ana sa lobi or unsa, ang ilang pinakaganahan yung hugpa na duldol. No, kanang ambot kay ilaba mo ng kahuya, nang naigapas. Onya, inigog pa na nagtuali na, nagkumbabit kay ang ilahang mga sima o tunok sa pako mo hawid. So sa ubang mga langgam, kumutog pa sa kahoy, nagtungtong sila sa sanga o nagtanaw sila sa ubos. Samtang ang paniki, ang kabog, nagkumbabit, meaning tua sila sa panganod, nagatubang, wala sa ubos. Og tungod sa pagkagarbuso kuno ni kabog, nakita niya ang bulan nga perting hayaga, perting dakoa sa bulan, niingon si kabog, ikaw garbuso kay kang bulana ka, ihian ti ka. Perting utong ni kabog og pangihi ni sisiyo ang iyang ihi, pero sa kaunsa man kahabog ang tulin sa ihi ni kabog sa iyang paghunat, nibaog og niliteryo ra gihapon og nibalik ra sa iyang naong. Meaning, kung ang imong kakayahan, kung ang imong titulo, kung ang imong pagkainila o pagka-impluensyado o unsa man ang anaan nimo, bahandianon ka man, kung maoy imong saligan, maurapod na'y mupukan nimo. Mauna nga nagpahinumdom si Pablo,
ang Ginoo ug ang Ginoo maugayod ang naghatag kanimo niini ug tungod ni ana unsa man ang anaa kanimo nga mga gasa gamita kini aron mapalig-on ang panaghiusa sa lawas sa atong Ginoong Hesukristo. Kay alang kang Pablo, unity must be rooted in God's faithfulness and not of human performance. Kana bang dunay mga tendency? Mingon mo, maayo gyud ni among pastor. Nga naman, daghang manimba, daghang mga kuan niya ana. Unya kung para nimo weak ang pastor, ma-weak pud ang simbahan. Dili ingon ni ana ang buot ipasabot o gusto sa Ginoo. Kundili ang atong panaghiusa dili nagadepende kung giunsa pag-perform sa usa ka leader diha sulod sa katilingban, kundili huna-hunaa nagkahiusa kita tungod kay managsama kitang mga alagad sa Dios. Amin ba? So, unity must be rooted in God's faithfulness, not of human performance. Nganong gisulti na ni Pablo? Tungod kay sa Korinto, ang Korinto usaman ka syudad nga adunahan, pero nahimo siyang syudad sa pagkabahin-bahin, sa ngalan sa titulo o kahimtang sa kinabuhi. Nga matod pa, seeking one of you says, I follow Paul, no? Dapig ako ni Pablo, dapig ako ni Apollo, dapig ako ni Pedro, o kami diretso rami ni Kristo. Nay daghang ingon ana simbahan. Mas ganahan jud ko ni Reb, mas ganahan jud ko ni pastor. Unya ikumpara ang mga pastor. Hinumdumi. Matag usa kanamo lain-lain mi og talento, lain-lain mi og kalig-on, lain-lain pud mi og kaluyahon. Tungod ni ana, kini nga kahimtang gi-emphasize tungod kay nahitabo dito sa Korinto, si Pablo maoy pioneering pastor sa Korinto. No? Siya maoy nagtukod sa iglesia sa Korinto, sumala sa buhat 18, uno ngadto sa 18, na diha kon inyong basahon. Si Pablo, siya ang nagpundar as pioneering pastor. Paghuman, og sa ato pa karon, paghuman sa iyang termino, nipuli si Apollo, nga usa ka gifted, emphatic preacher from Alexandria, nga nakapa-impress sa daghang mga membro, labi na mga datong membro sa Korinto. Samtang si Paul, matod pa sa mga pagtuon, physically, di lang ta moingog batig naong, kay ni amantas pulpito, nya Kristohanon man ta, ang naong kuno, basta bati kunog naong, ing na lang kay Kristohanon man ka, pinanggas Ginoo. Weak, yukog, unya, gi-compare nila ang bagong pastor, emphatic kayo, maayo kayo manulti, mauna nga, nagsugod ang pagdapig sa mga membro. Unya, si Pedro usab na-assign sa Makadiyot, ni bisita sa maong iglesia, matod pa, nagrepresentar siya sa mga Jewish Christian, mga Hudiyo, nga na-convert into Kristohanon. Siya maoy nag-facilitate ni ana si Pedro. Hinungdan nga dunay daghan nga mga pagkabahin-bahin, dapig ang uban, kining grupuha, mayunta, kining CWA for example, dapig ni Pablo, ang UCM, dapig ni Apollo, ang CYF o SIAP, dapig ni Pedro. Unya, doon na po'y perti ka mga kanabang feeling nga balaan kaayo nga mga Kristohanon, nga mayong, uy, modretso ra jud ming Kristo. Maunay kahimtang sa Korinto. Pero, kining maong nga tradisyon, matod pa, the Corinthians were mimicking pagan patterns, forming factions, pagkabahin-bahin, around charismatic leaders, valuing rhetorical skill over spiritual substance. Nga, sa ato pa,
bisan sa pagwali, nagdepende na unsa kanindot manulti og dili na ang unsay unod sa wali, kundili unsa ka maayo ang nagwali. Unya kusog mo pakpak kung maayo ang muwali, unya kung medyo weak sama sa style ni Paul, nga weak muwali, magpiyong-piyong na pud mo diha nya nakatog di ay. At least ni pahiyaw mo pag yun ay natog. Kana ang maong kahimtang. Og niresulta sa pagkabahin-bahin. The divisions weren't about doctrine. Daghang mga kasimbahanan na bungkag tungod kay nakakaton og mga doktrina sa ubang mga pundok dadon po dinis atoa, unya mo ingon nga sayop man ang sayo sisipi. Mga pastor sa ubang grupo di sa ingon pag-unsa, mao ni kanunay kagubtan, mo seminar tag 2 weeks inig uli sa bahay ordinado na. Unya mo kusog kayo arugante nga mo ingon, kung dili mo mamembro sa among simbahan di mo malangit. Mao maning klasiha sa mga arrogance. Diha sa nga doctrinal arrogance nga kusog kaayo mo sulsol o makapabungkag og simbahan. Pero alang kang Pablo, dili lang ni mao ang pagkabahin-bahin sa Korinto. It's not necessarily about doctrine, they were about social prestige. Ang mga tao mahimong hambugiro, I am with a smart one, Apollos, and you are Pauline, para ni Paul, mas okay ang amo, mas maayo mi. So nahimong isig kontes isig panghambog. Pero alang kang Pablo, again, unity is rooted in God's faithfulness and not human performance. And even kaming mga pastor, gipahinumduman mi kanunay, ug bisan ang mga membro sa konseho, dili ug ayaw batuninang pag-ingon nga, sa ako pa'y pastor diha, kanang simbahana, di gyud unta na, matigayon kung wa ko. Ako. Church council member, dili pwedeng moingon ta nga tungod sa akong leadership na ingon ani ni simbahana. It is God who gives us that talent and strength to participate in strengthening the unity of the church in responding the call to ministry. Ikadua, the church, alang kang Pablo, ang iglesia sa Corinto gifted pero morally fragile. Gifted siya, naantay daghang resources, pero ang tendency mabungkag yun. No? The church was spiritually gifted but morally fragile. Mao na nga niingon sa versikulo 5 ngadto sa 7, ingon si Pablo, nangaadunahan kamo sa daghang mga kahimtang og paagi. Wala kamo makulangi tungod sa Dios. Si Pablo nag-ila sa mga espirituhanong gasa sama sa mga pagpropesiya, pagpanulti og mga dila, pagpanudlo, kaalam, titulo. These are signs of God's blessing and not to be bragged for yourself. But these gifts were being used for self-promotion, not service. Maunay kahimtang sa Korinto. Mauna nga kung doon na tayo mga titulo, o unsa man ang atong mga ranggo, gi-emphasize gyud sa Kristohanong katilingban, inigsulod nimo panahon sa simba, ayaw na gamitang imong titulo. Kay pareho tang tanan mga alagad ni Kristo. But in Corinthian culture, eloquence and intellectual display were prized above humility and love. Maunang katawa kung iyong ganina, murag kabog pataas ay ihi, pero mabalik ras og to agas sa agtang. Mauna nga sa pagsulti ni Paul sa iyang pagpasalamat, murag iyang i-counter ang kinaiya sa mga membro
nakita niya ang pagkabahin-bahin, nakita niya ang kinuntisay, panghambugay. Muna nga niingon si Pablo, sa the way si Pablo pagsaway, wala siya niingon, "Uy, mga gonggong, pakauwaw man lang mo." Wala. Niingon ra si Pablo, "Salamat sa tanang mga katauhan sa Dios nga naamo anang maong mga talento. Hinatag na sa Ginoo ninyo para magkahiusa ang simbahan." Nakapanghinuklog ang mga membro. I-check ko na kung kagulingon kung akong titulo, akong buhat, akong ranggo o akong posisyon. Nakakontribute ba og panaghiusa sa simbahan? Or nitampo ko sa pag-lead or magkabahin-bahin ang simbahan? Simple. Expression of thanksgiving but to counter the human ego nga naghari diha sa kasing-kasing sa tao. The Corinthians confuse spiritual gift with spiritual superiority. They thought having more gifts, being more spiritual. Maunang padaghanay, patag-asay, padaghanay mudapig, kaysa piling ni Ana nga mas balaan sila kaysa uban. Gani, gigamit nga ehemplo ni Pablo ang baptism, ang pagbautismo. Matod pa, sa kultura sa Corinto, influenced by pagan practice, baptism was a symbol of allegiance in a flashpoint. Nga naman, sa practice nila, versikulo 3, sige gingon, kasi nagbautismo nimo, si Pablo nagbautismo namo, so mudapig mi ni Pablo, si Apolos nagbautismo namo, mudapig mi ni Apolo. So tungod ni Ana, it was an initiation rite that marked allegiance to the teacher or community instead of recognizing God. Remember, baptism is one of our sacraments as an expression or channel of God's grace and not by a person who initiated the ceremony. In pagan mystery cults, initiates were baptized into the name of their God or leader. Ug ubang mga taga-Korinto nagamit ni Ana nga mindset sa dihang sila gibautismuhan. I was baptized by Paul. I was baptized by Apollos. I was baptized by Peter. And we were directly to Christ. And say nga ang akong bautismo mas balaan kaysa imo. Arrogance. And therefore, baptism was being turned into a tribal marker, not a sign of union with Christ. Tungod ni Ana, sa katapusan na, si Pablo nanawagan og nagpahinomdom sa Kristohanon sa Corinto. The call to unity. Sa versikulo 10, niingon siya, I appeal to you that there be no divisions among you, but that you perfectly united in mind and thought. This is the heart of the passage that Paul wants to emphasize to the listeners o to the readers. Hinumdumi mga igsuon, ang atong panaghiusa ug pakighiusa isip usa ka simbahan nga niangkon nga lawas ni Kristo ug niila nga si Kristo mao nga atong manuluwas. Ang pakighiusa dili optional ug dili mamili. It's a command, it's a mandate of its head, Jesus Christ himself. Ang katumanan o katinuan diha sa panaghiusa nagpasabot nga diha sa maayo nga katuyuan ug pakigdugtong sa ngalan sa ministeryo sa atong Ginoong Hesukristo ug dili sa pakig-alay sa usa ka tawo nga impluwensyado diha sa katilingban o sa simbahan. You cannot claim to follow Christ while dividing over His servants. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon
dili mugamit sa iyang impluwensya og talento aron magkagubot og mabungkag ang lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Mao na nga si Paul nitubag sa mga pangutana about unsaon nila pag-resolve ang grupo ni Pablo, ang grupo ni Apolos o grupo ni Pedro o katong grupo nga gustong mo direct ni Kristo. Sa 1 Corinto 3 versikulo 6 ngadto sa 8 nagpadayag si Pablo. Kung kinsa bagod si Apolos, kung kinsa ba si Pablo, kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios, ako ang nagpugas sa binhi. Ingon si Pablo, ako ang nagpugas sa binhi. Si Apolos ang nagbisbis sa akong gipugas. Apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas o ang nagbisbis, kundili ang Dios, kay siyaman ang nagpatubo sa tanom. Walay kalainan ang nagpugas o nagbisbis, pareho nga gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa ilang gihimo. Alang kang Pablo, dili og walay kompetisyon. Parihong kauban sa pagpangalagad o dili ang pagdapigay ang makapalambo sa ministeryo ni Kristo sa simbahan, kundi ang pakighiusa. Mga igsoon, tungod ni ana, kita gipahinumduman nga ang ato nga mga kaalam, ang ato nga mga katakos o karisma, ang ato nga mga pagpangulo, dili unta mutabon sa kahulugan sa cross, diin ang atong Pangulo nga mao si Kristo nagpakamatay tungod og alang kanimo, kanako ug kanatong tanan, nga kita magkahiusa ug padayon nga makighiusa, badlungon sa wayon ang mga maghimo og lakang sa pagkabahin-bahin, magsinabtanay, makigsandurot og mulahutay diha sa pagpangalagad tungod kay giniingon, true unity flows from Christ crucified, not from following a popular preacher. Busa mga igsoon, sa ato nga padayon nga mga pag-ampo alang sa kayusahan, sa ato nga katilingban, sa ato nga nasod, sa matag usa ka panimalay ug sa atong iglesia, hinumdumi sa kanunay, ikaw, ako, kitang tanan adunay gasa aron maghugpong kita ug malig-on, mugamot ug mubarog ang atong panaghiusa taliwala sa mga pagtayog. Panalanginan kitang tanan sa Ginoo. Amen. Atong itugyan sa kinabuhi o guban ang atong kinitaan. Ang grasya sa atong Ginoo sa matag usa ka nato walay paglubad. Gikan kaniya ang tanan nga ania kanato. Kita gipiyalan sa mga butang tungod kay kita iyang gisaligan. Atong dalhon sa karon sa kinasingkasing ang atong mga halad, ikapo og mga pasalamat sa atong Ginoo. Tungod kay kini pag-ila sa iyang kaayo kanatong tanan. Il Signore mi rende uno strumento della vostra pace. Lord, make me an instrument of your peace, dove ci è odio, lasciarlo seminare l'amore. Where there is hatred,
doubt, faith where there is despair, hope where there is darkness, light where there is sadness, joy, oh, divine Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, it is in dying that we are born again, it is in dying that we are born again, it is in dying that we are born again to eternal life. Lord, make me an instrument of your peace. Magaampo kita. Ang tanang butang niining yuta imo o among amahan. Lakip na ang among kinabuhi nga among gihulam lamang. Busa, dawata ang among mga halad nga gikan usab kini kanimo. Kini maoy among pagpaila sa among pagpasalamat sa imong kaayo ug sa imong pagkamatinud-anon kanamo. Panalangini kining mga halad nga mahimong instrumento sa pagpalambo sa imong gingharian dinhi sa yuta. Panalangini usab ang mga kinabuhi nga sa kinasingkasing nagbalik sa ilang mga kinitaan diha kanimo. Kini ang among pag-ampo uban ang dako nga pagpasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkawanagalan
langit nun o may gugmaon, Amahan. Nagpasalamat kami kanimo ni ining adlaw sa pagsimba. Salamat sa imong presensya, sa imong pulong nga naghatag og kahayag sa among dalan, ug sa kalinaw nga among gibati ni ining balaang dapit. Samtang kami mubiya ni ining simbahan, dili unta kami mubiya sa imong presensya. Hatagi kami sa kaisog o kaalam sa pagdala sa kahayag ni Kristo ngadto sa kalibutan. Gamita kami isip mga instrumento sa imong grasya, gugma o kalinaw, ilabi na sa among mga komunidad, sa among nasod, ug sa tibuok kalibutan. Ampingi ang among mga pamilya, panalangini ang among mga paningkamot, ug giyahi kami sa tanan namong mga lakang sa ngalang ni Jesus, nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Karon, mga igsoon, inaot nga ang Ginoo magapanalangin o magbantay kaninyo. Hinaot na ang Ginoo makapahayag sa iyang nawong diha kaninyo o maghatag kaninyo kaluoy. Hinaot na ang Ginoo magapataas sa iyang pananaw nganha kaninyo o maghatag kaninyo kalinaw o ang panalangin sa Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo magauban kaninyong tanan karon og sa kahangturan. Amen.